syudad bagiinitan ka, dali na diri kay mag-chill na ta. Sa Bukidnon, Bukidnon, daghan ka ayot at malaagan, imong kalaay atong tambalan. Sa Bukidnon, Bukidnon, gusto magpabukid kay magpabugnaw, layo sa kalangasog makalingaw. Kay limpyo among lugar walay polusyon, kalabas sa hangin dinis Bukidnon. Sa Bukidnon, maabi-abihon ang 7 ka tribo, mga buutan gwapa o gwapo, abunda sa gasa sa kinaiyahan, talan-awong nindot na amidaghan, maayong panguma ug mabungahon, kay tabunok ang yuta diris Bukidnon. Sa syudad bagiinitan ka, dali na diri kay mag-chill na ta. Sa Bukidnon,